igsuon. Sa atong kinabuhi bitaw, wala magimawala nato kung kining magpasaylo ta sa mga taong nakabaton og kasakit sa atong kinabuhi. Dili biya gansi tong atong pasayloon. Kita nga wala nakapasaylo. Ug nato nga di ta makapasaylo, naa nato ang dako kayong makaapekto sa atong lawas, ilabi na gyud sa atong kalag nga bahin. Nganuman kung ang atong kinabuhi karon dili pa nato buhian ning pagdumot, dili makapasaylo, mahimo gyud ning babag sa mga panalangin ug grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dayon ato pong kalag ang maut-ot. Kay simba ko wala man tay ikong gahom nga makaibalota kano sa atakwaan sa kinabuhi sa Dios or moabot unya kalit ang kamatayon, di naapataan batasan nga maabdan ta, sarado gyud ang langit nato igsoon. Kay dili man gyud welcome sa Dios ang mga tawo nga nakabaton pagdumot karon kasuko, labaw nang wala pa nakapasaylo sa mga tawo nakasala kanila. Una igsoon, magpasaylo ta, mintras may panahon pa kita. Amen.